Di mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niya ang inaminama kalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni White Aligo. Ang si Kenzie ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot. Kenzie ka ba? Ako si Chululot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka taas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kaplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige, kaplita na yung duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Ay! Di ba niyo, oy? Ha? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsulod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga charot. Ubos na leksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa Chululot. Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Uban ka lupa sa langit. Ay! Nilokos ko kwaklit! Chululot, may angel nga charot. O karon mga igala sa lain na sagsumpay ni katong sugilanon ka naguluhan. Si Chululot, may angel nga charot. Ay, dili dayon mo manang mayang. Chululot. Di ara diris ng Maria. Nang Maria. Di anas Chululot. Oy, ug sinang mayang. Maria! Asa man ka, Maria? Asa malagis ng Maria Sansay? Ay, dili naman to. Dili man sabto mahimong mulakaw. Kay dili naman ganito kapit siya makatindog. Nang Maria? Nang Maria, oy! Oy! Manang Maria! Manang Maria, oy! Uy, Sansay! Saba diya, uy! Nisyagit maggunoong ka diya, Sansay! Ay, manang silang Maria! Tanawa! Asa mas ng Maria ani, oy? Kanang inyong gilingkuran! Ha? Ay, sino Maria din eh? Amin ako kutsun eh. Jesus, Ginoo ko! Maria! Ikaw ni? Ayaw na lagtingog, Maria. Ayaw na lang. Ginoo ko taon, oy. Kagrabi ba sa baning imo, oy? Unsa may sinugdanan, ani? Parihas na inyo ni Lupin Madera. Kung wa pa mo madali, hayan ingon sab ini ang inyong dangatan. Sige lang, ay lagkabalaka kang na Maria. Tumanal ni akong isulti karon nimo. Paghinulsol sa imong mga sala. O pag-ampo sa Ginoo, kanang hugot jud nga pag-ampo. Kay kining imong sakit, binuhatan kini sa yawa. Busa, pag-ampo nga mamaayo kanang pag-ampo nga hugot jud kaayo nga pag-ampo aron mulayas kanang yawa nga ning pilit sa imong sakit. Og ay kabalaka, tabangan ta kas pag-ampo. Pangayua lang yun sa atong Ginoo nga ayuhon ka. Kay dili mahitabo nga mobalibad ang Ginoo sa iyang mga anak kung unsa may ilang pangayoon. Buhata ka na ng Maria.
Parts! Wa man ginato makita si Parts Jumong Parts Lupin. Ay, asa man nato siya pagita, ah? Unsa man yung tawhan na, eh. Ingon kay grupo ta. Nya mulakaw lagi nga di tap kuyugon. Nag-abusar naman siya, oy. Parts Lupin. Ako dugay na kung nagpailo ba niya. Gigwanta ko lang ni siya. Di na ganay kong kapugong na bantay lang gini siya ba? Oh, Sama ni mo. Aw, ako lagi ng pakamangon. Mao ba? Basta ang pakita siya na ko nun. Maghilak-hilak itong muluhod sa kong atubangan. Awa niya. Ya, kaya naman ko si Mutubangan. Nga naman niya. Ya, saman. Buluod ako sa mga tubangan, ha? Sa ilahod ko. Sila mo itong paludod ka na sila storo. Nga nung ikaw ko tayo muluhod. Ah. Agay pa. Pakita na eh. Anggaw ka. Kumidyar ka ito. na! Komedya. Pataka ang kagtira na yung komedya niya. Ayan ni mo Pats Budeng eh. Ba man ka magsulting na ades kung luyos Pats Jomong. Yabag ganyan. Tana mo. Pasig may nagkasunod akong pulis. Dali. Nga naman, Parts. Nagadunggab ko. Ha? Nakadunggab ka Pats? Tao ni Toro. Sinting kirat. Ang butog buhay pa baga to. Pats? Nakahimo ka na Pats? Anong diliman? Suway ba ka? Ha? Oo, sila lang oy. Buang ka, Parts. Ako mong gutaw na yung gitudlo niya. Dili oy. Tara. Sige na tala mo. Manibat ang tangali. Kaya labi siguro ron. Di pangita na krus mga polis. Tala mo. Halaot, chululot. Kiunsa manimos ng Maria? Wala lagi tayon ang iyang mga kubag-kubag. Na ay nagpabilin pero gagmay na lamang. Paduna nas pagkaayos Sansay. Hala, oy! Daoy, oy, chululot, oy! Milmigal gud ay ni mo, no? Hala, na, musamot na gid ang ako ang gugma ni mo, chululot. He? Hilom diya Sansay oy. Kining chululot, tudlu'i kuno ko chululot, unsaon pagtambal? Kaya nga naman say, mag-albularyo na lang ka? Ay, dili ba? Pag-ingkaso ba lamang ba? For emergency ba lang? Use only ba lang ba? Chululot ba? Sansay, bisag unsa nga sakit, kung gusto kang maayo, pag-ampo lang, kanang hugot ba nga pag-ampo ba? Maura na makaayos imong sakit. O kung gusto ka nga madali, mga ikapakitabang sa itong mga santos. Kay kana sila, lakas makina sila sa itong Ginoo. Manghangyo kas mga santos nga ipaampo mo nila ug apil katong dunay mga sakit. Saba ka diya, chululot, oy! Ako lagi! Katong nangalarot ang ako ang mga buhok. Nasakit man ko atog tipos. Ako ang gisangpit ang mga santos. Wala man lagi nila dugang ako ang mga hangyo. Kisam sa santusang imong gisangpit, nga kaimposible po nga di ka nadunggon, oy. Ay, ang mga santos, God! Kinsa lagi mga santusa? Ay, sila good si Kuan. Vilma Santos, si Katya Santos, o si Julian Santos. Okay. Kanahan. Dili sa Vilma nga Santos o Judian nga Santos. Santos man ka ha. O lagi. Gahi ka lang. Pero katong mga balaan, katong dunay mga san ba, pariwang San Roque, basta dunay san. Ay, kana di ay sila. Wala mong bukang magasulti dayon oy chululot. Dula unta ko'y amigo nga naaysan. Usay, amigo, kinsagod. Si Sanchez! Ay, mabuha ko imong sansay. Daghan pa mos inyo.
Sige, ari na Miss Mother ha, Sansay. Okay na tos ng Maria. Sansay. At di man na lang una tos Maria ha, Sansay ha. Kung mahimo, ayaw lang una mo paninda. Mapahuaya lang unas ng Maria, Sansay. Ay, buot, chululot. O, dakan kaing salamat nimo ha. Na, may kaso eh. Hay pastilan chululot. Pagkawa ko gyud magdahom ka maayod ay nimong manambal. Unsa man ka chululot, may gahom ka. Unsa ka diya, Mader? Unsa ko'y gahom? Sa akong tan-aw ni Mugod, mooro man kag ang karaan bitang propeta. Smadid ba ya? Bisag unsa na lang suot imong huna-huna da. Kadiyot lang. Uy! Hala! Ngano ba na? Nganong naamay daghang mga tao sa ato? Nag-unsa man na sila diya? Unsa kahin nahitabo, Julo? Oy! Nagunsa man mo din oy. Nganong ni aman mo? Kabang naman ng mayanga. Ingnas ka na tululot na yuhon mi. Ayuhoy ka. Ginoo ko. Kadaghan di ay nato nga nasakit og ingon ani, no? Animal di kinis di mo ni. Ilang kinibinuhatan. Sila mo'y naghimo ani. Madir. Jololot. Saon man nato ani nga kadaghan di ay ani nila. Makaya pa ka nimo ang pagtambal nila, Chulolot. Dili ko sila mahimong pasagdan, Madir. Kinalang matabangan ko sila. Unya, unsa may akong katabang sab nimo pagsulti lang, Chulolot. Wa pa sila slupin. Na, ambot lang adto nila. Nangita man to sila kang jumong. Sige, ako na lay sugo. Unsa man unta na. Nagkinahanglan kong daghang tubig para ilang mainom. Aw, magpahakot lang ta. Kadiyot lang kumangita ako kinsay masugo na ako. Ay, manager. O sabi ako muhaton ani oy. Kadaghan pa ni nila. Murag minghasi naman sila maayo, manager. Minghasi nagmaayo mga sakop ni Lucio. Sila Dimoni. Daoy, sa kadaghan ani nila maluya jud ko ay. Ubay-ubay yung gahom gawas gikan ako. Pero bahala na. Ang importante nga maluwas ko sila. Nahibaw kung dili ko pasagdan sa ako manager nga tuod langit. Ug nahibaw ko malipay siya sa akong gibuhat nga maong pagtabang sa mga nagkinahanglan og tabang. Chulolot, ni anay tubig usa ka container. Paigo ka nila kung ihilamos lang. Sige lang, Mader. Ako rin ipainom nila, di lang ako ipahilamos. Sige, kaya ako pang buhaton kining tubig nga mamahimong tambal sa ilang mga sakit. Iyang giampuan ang tubig nga naa sa container. Ug pagkahuman iyang gipalhin sa jar. Murag doon na siya gisagol. Unsa man kato? Buwak? Murag gibutangan niya buwak. Diin man siya buwak. Ako di ay palinyahon ang mga masakiton nga mga tao aron matagsa-tagsa silang tan-aw ni Chululo. Unahon ta lang ang grabe-grabe na ha. Sige lang, ayaw lang mo kabalaka. Matambalan lagi mong tanan ron. Ginoo ko.
Doon na nasay nangapot. Lain na sa mga masakiton nga nagpaingon din eh. Kinuo ko unsa man di ay ning sakita. Kinsa man kay nagdaan ni din Agaw tanawa. Halos mga tao nga atong ikasugat pulos doon ay mga hubang. Tarang! O ang ubata nangasamad na. Mura nagkitong. Gusto kong makita silang tanan, di mo ni. Nga mag-ago sa kasakit. Ug hangtod nga magpanawag sila kung kinsay makatabang nila. Magpanawag sila, magpaninggit nga maghilak nga tabang. Ang ayanan ni mo agaw no ay. Agaw nagaon. Osbara niya. Pinatian agaw osbara. Sige, osba. Tabang. Agaw nang ayanan gid mo ay. Mo jud kag kugtong nagparawag tab. Abo ang hanggaw ka maday di mo ni. Ay, agaw Lucio. Kano sa mata? Muliho ko no, hay. Aron sa pag-rescue sa mga masakiton. Kanos ana to sila pang ayo. Karon na di mo ni. Ang atong buhaton sa pagkakaron. Magsuroy-suroy lang unata. Atong libuton kining lugara. Kung pila na kanila ang himatyon. Okay, agaw. Maong fingers na lang. Huwag may kutsara. Tinidor sa lamesa. Dubi dama. Madier, okay na rin. Di pa inom rin nila. Paim na sila og tagsa kabaso aning tubig nga ni Asjar. Tagsa lang kabaso, Madier, ha? O, Chololot. Pero yun na ra. Problema di ay ta. Asa man tag mga baso nga gamay ramaning atong mga baso din eh. Kuan, pagpalit lang digdo og plastic kanang para sa water ba? Unya, kung makapalit na ka, kada plastic, sudla ni mog tubig nga balig usa lang kun ka baso. Kini lang tubigang ni Asjar. Ay pagkuha og tubig nga dili Asjar ha, kini lang kay tambal na ni. O, Chololot. Sige kay magpalit pa kog plastic sa ice water. Sige, palihog lang ko, Madir, ha? Ay, wa naman dyan ko'y masugo. Oy, ikaw ramang dyan. Ay, way problema na, Chololot. Sige, arena ko. Ginoo ko. Nagkadaghaning mga nanganhi. Ano mapatambal? Parts! Wa tingali makasunod mo eh. Bitaw, Parts. Ay, gadlok, oy. Why makadagop ni mo? Wag Parts! ko mahadlok, Parslupin. Kung kinsa rin magpabangbuwag dakop na ko, iplete ko sa smunti. Parts. Naaday plate pa doong smunti, Parts. Abi na kong libre na. Kaya, kano mo ko'y buot na. Tala na mo. Mga ulitas, bay. Parts. Wa tingali to ni mo mapatay si inting kirat, Parts. Uy, kawa may reklamo, Parts.
Pero ay lang kang kumpiyansa parts. Kay basig mo bawas siya to sila. Try duro ba kayo ng mga tawhan na. Parts. Parts, minaw, Parts, ha? Kung makuha talaga na storo, Parts. Karang iya mga tao. Di na nakarte din ay. Posible parang musirit na lang na. Bitaw parts. Mas mayong si Turo na lang yung atong targito na ron. Mausa na itong trabaho. Ngano ka, Parts? Hala, parts. Ang imong nawong. Wa na. Parihas yun ni sa ako.